Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 10 hangtod sa 13. Ang giingon dinhi: Apan kung si Kristo anaa diha kaninyo, bisan pag ang lawas patay gumikan sa sala, ang espiritu kinabuhi man gumikan sa pagkamatarong. Kung ang espiritu niya nga nagbanhaw kang Hesus gikan sa mga patay nagpuyo diha kaninyo, siya nga nagbanhaw kang Kristo Hesus gikan sa mga patay maghatag usab og kinabuhi sa inyong mortal nga mga lawas pinaagi sa iyang espiritu nga nagpuyo diha kaninyo. Busa karon mga igsuon, mga utangan kita dili sa unod aron magkinabuhi sumala sa unod, tungod kay kung magkinabuhi kamo sumala sa unod mamatay kamo. Apan kung pinaagi sa espiritu patio ninyo ang mga buhat sa lawas, mabuhi kamo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Review una kita mga kaigsuunan sa bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 8. Gipadayon ni Pablo ang paghisgot mahitungod sa bunga sa kadaugan ni Kristo batok sa sala. Gilarawan ni Pablo ang duha ka matang sa mga tawo. Una, kadtong mga naglakaw sumala sa unod, ug ikaduha, kadtong mga naglakaw sumala sa espiritu. Ug niini nga mga bersikulo sa verse 5 hangtod sa verse 8, gilarawan ni Pablo ang kalainan sa duha ka grupo. It is a matter of the mind. Ang Christian conversion, mga kaigsuunan, miresulta kini sa kabag-uhan sa atong hunahuna, kung unsa ang dagan sa atong panghunahuna. Ang regeneration, kining natawo kita pag-usab, kining nakabig kita kang Kristo, nagpabag-o kini sa atong kasing-kasing, apan ang kasing-kasing, ang buot ipasabot niini mao kini ang lingkuranan sa atong mga pagbati, sa atong mga emotion nga naagayod gadula-dula sa atong hunahuna. Naaman gyud sa hunahuna ang gubat, mga kaigsuunan. With the mind atong makontrolar ang atong unod. Now ang buot ipasabot ni Pablo, ang mga tawo nga wala pa diha kang Kristo nagatutok kanunay sa ilang hunahuna sa mga butang nga iya sa unod, mga kalibutanon nga mga butang. Ang iyang hunahuna nakatutok gayod sa mga butang nga makatagbaw sa iyang unod. Apan ang Kristohanon, mga kaigsuunan, ang iyang hunahuna nakasentro sa mga butang nga espirituhanon, sa mga butang nga iya sa balaang espiritu. Ang giingon diri sa verse 5, tungod kay ang mga nagkinabuhi sumala sa unod, nagatutok sa ilang mga hunahuna sa mga butang nga iya sa unod. Apan ang mga nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagatutok sa ilang mga hunahuna sa mga butang nga iya sa espiritu. Sa atong pagpamalandong sa bersikulo 9 ni adtong miaging semana, gihatag ni Pablo ang kalainan sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Ang giingon sa verse 9, apan kamo wala diha sa unod kundili anaa diha sa espiritu. So gisugdan ni Pablo kini nga bersikulo pinaagi sa paglitok sa pulong nga apan. And this is a very comforting statement. Tungod kay ang tawo nga wala pa diha kang Kristo, nagkinabuhi siya sumala sa unod. Nagkinabuhi siya diri sa kalibutan nga murag patay, gumikan kay nakigubat siya batok sa Dios ug dili gayud siya makapahimuot sa Dios.
pero wala kini naglarawan kanimo igsuon kung ikaw tinuod nga Kristohanon tungod kay wala ikaw nagkinabuhi karon sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. Kung ikaw tinuod nga Kristohanon, ang overall nga direction sa imong kinabuhi wala gikontrolar sa unod kundili gikontrolar sa balaang espiritu nga nagpuyo sa imong kinasuluran. Ug sa bersikulo 9 nga atong gipamalandungan ni adtong miagi, adunay upat ka statement nga importante gayud kaayo nga gilitok si Apostle Paul nga kinahanglan natong masabtan. Una, kung wala kanimo ang balaang espiritu, dili ikaw sakop kang Kristo. Wala ikaw nahisakop kang Kristo. Ikaduha, kung ikaw nahisakop kang Kristo, anaa kanimo ang espiritu ni Kristo. Ikatulo, kung anaa kanimo ang espiritu ni Kristo, dili ikaw makontrolar or madominahan sa unod, kundili ginakontrolar ikaw, gigamhan ikaw sa balaang espiritu. Ug ikaupat sa atong pagsulod karon sa atong pagtuon sa bersikulo 10 hangtod sa 12, gilarawan pagayod og dugang ni Pablo ang pagpanglihok sa balaang espiritu sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Nga bisan og nagpuyo kita sa atong lawas nga madunot ug mamatay ra gayod ug madamlag mga kaigsuonan, aduna kitay paglaom sa pagkabanhaw ug aduna kitay paglaom sa kinabuhing dayon. So adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Atong i-interpret exegetically kini nga passage sa verse 10 hangtod sa verse 12. Kay lisod gayud kaayo kini i-interpret mga kaigsunan. Daghang mga theologians nga nagsumpaki kung unsa gayud ang buot ipasabot niini. But let me expound to you what the passage really means. Ang gibuhat ni Pablo sa bersikulo 10 mga kaigsunan is that iyang giandam ang iyang mga magbabasa kung unsa ang iyang itudlo sa bersikulo 11 ug bersikulo 12. So ang bersikulo 10 ang nagsilbing tulay. Ang giingon diri if Christ is in you, kung si Kristo anaa kaninyo, bisan pa og ang lawas patay gumikan sa sala, ang balaang espiritu naghatag og kinabuhi gumikan sa pagkamatarong nga inyong nadawat nga libre because of our justification. Ang atong lawas mga kaigsuonan buhi pa karon, pero bisag buhi pa ang atong lawas, aduna gayoy struggle, adunay gubat, hangtod buhi pa kita niining kalibutana, nakasinati gihapon ta og struggle gumikan kay aduna pay nahabilin nga sala sa kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Now sa unsang paagi gidescribe ang lawas ingon nga patay. Ang Biblia mga kaigsuonan nagtudlo sa tulo ka matang sa kamatayon. Ang usa niini basinatian paghihapon sa mga Kristohanon apan ang duha ka matang sa kamatayon dili na gyud nato masinatian. Unsa man kining tulo ka matang sa kamatayon? Una, spiritual death. Dili na patay ang kalag sa tinuod nga magtotoo. Ikaduha, physical death. Mamatay gihapon ang mga Kristohanon. Ug ikatulo, eternal death. Dili na kini tinuod sa mga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. So unsa ang matang sa kamatayon nga gihisgutan sa atong teksto karon sa Romans chapter 8 verse 10. Ang matang sa kamatayon mao ang physical nga kamatayon nga gipasabot ni Pablo diri sa bersikulo 10. Ang giingon sa Romans chapter 5 verse 12, kung atong i-review mga kaigsunan, ang giingon dinhi, busa samara nga ang sala miabot sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo tungod kay ang tanan nakasala. Ang physical nga kamatayon mga kaigsuonan wala gayoy exempted niini. Bisan pa og ang mga Kristohanon mamatay gihapon. Matiguwang ta kung moabot kita og katigwangon, magkasakit ta kung mao kana ang matang sa atong kamatayon ug atong iginhawa ang katapusan natong ginhawa, dili gayud nato kana mapugngan mga kaigsuonan. Mao gani nga samtang buhi pa kita mga lagad kita sa Ginoo, ang mga Kristohanon wala gayud naluwas gikan sa physical nga kamatayon.
Ang kamatayon ni Kristo didto sa cross wala nagpahimo kanatong exempted gikan sa physical nga kamatayon. Ang physical nga kamatayon masinatian gihapon nato kini mga kaigsuonan. Ug bisan pag ang atong lawas karon dili papatay pero murag patay na kay gidestino naman gyud kini nga mamatay. Di man gyud ta makalikay niini mga kaigsuonan. Nagkatiguang kita, nagkaluya ang atong lawas, nagkadaghan ang atong mga balatian. Mao kana ang tinuod mga kaigsuonan. 2 Corinthians chapter 4 verse 16 to 17 gidescribe ni Pablo ang kamatuoran sa tinuod nga Kristohanon. Ang giingon dinhi, busa wala kami maluya sa among kasing-kasing. Bisan pag ang among panggawas nga pagkatawo nagkadunot, ang among kinasuluran nga pagkatawo ginabag-o sa matag adlaw. So, tataw gayud kaayo nga gidescribe ni Pablo nga ang atong lawas kuno nagkadunot, nagkaluya, dawaton gyud nato kini mga kaigsuonan. Apan bisan pa og giatubang nato ang kamatayon wala nay lala alang sa tinuod nga Kristohanon. Mao kini ang gipasabot ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 55 hangtod sa 57. Ang giingon dinhi, o kamatayon hain man ang imong kadaugan, o kamatayon hain man ang imong lala. Ang lala sa kamatayon mao ang sala ug ang gahom sa sala mao ang balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Sa tinuod lang ang Kristohanon makasinati man og balatian og pag-antos nga mudangat ngadto sa iyang physical nga kamatayon pero wala na siya nahadlok sa kamatayon gumikan kay ang iyang kaluwasan sigurado na nadawat na niya kini nga gasa gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Romans chapter 8 verse 10 ang giingon dinhi apan kung si Kristo anaa diha kaninyo bisan pag ang lawas patay gumikan sa sala, ang espiritu kinabuhi gumikan sa pagkamatarong or gumikan sa justification. Giisip kitang matarong atubangan sa Dios gumikan sa pagkamatarong ni Kristo nga gisulob kanato nadawat nato kini pinaagi sa pagtuo. Ang kamatayon ni Kristo wala nagluwas kanato gikan sa proseso sa physical nga kamatayon. Mamatay gihapon kita. Apan mga kaigsuonan ang kamatayon dili na makahatag kanato og tumang kalisang. Gumikan kay anaa na kita diha kang Kristo. Gitakda nga kita mamatay apan pagkatapos sa atong kamatayon mabanhaw kita kauban ni Kristo. Karon nga natukod na ni Pablo ang insaktong pagpasabot sa verse 10, pwede na kita nga mupadayon sa verse 11 hangtod sa verse 12. Ang giingon sa verse 11 mga kaigsunan, kung ang balang espiritu nagpuyo diha kaninyo, o kung ikaw Kristohanon, nagpuyo gayo diha kanimo ang balang espiritu. Sumala sa gipasabot sa verse 9. Then, ang susamang gahom nga nagbanhaw ni Kristo gikan sa mga patay, magbanhaw usab kanimo sa adlaw sa pagkabanhaw. Mao kini ang giingon sa verse 11 mga kaigsunan. Mao nga kung nasabta nimo kini nga saad gikan sa Ginoo unsa may epekto niini sa imong kinabuhi igsuon. Gitubag ni Pablo kini nga pangutana sa verse 12. Gigamit ni Pablo ang pulo nga busa. Busa mga utangan kuno kita matud pa sa verse 12. Unsa man ang atong utang? Gitubag ni Pablo kini sa negatibo nga pamaagi. Ang giingon dinhi busa karon mga igsuon, mga utangan kita dili sa unod aron magkinabuhi sumala sa unod. And that leads us to the second point, wrong obligation. Sipyat nga obligasyon. Unsa man kining sipyat nga obligasyon? Kining magtuo kita nga obligado kita nga tagbawon ang dikta sa atong unod. Matagtawo mga kaigsuonan niining kalibutan na nag-iskrima sa atong kinabuhi aron lamang alagaran ang unod. Apan ang tinuod nga mga Kristohanon gipahiling kawas na kita gikan sa tinguha nga silbihan or alagaran ang atong unod. Ang mga tawo sa kalibutan ang tanan nilang kusog ila gayod nga gigahin sa pagpangalagad sa ilang lawas, sa pagpangalagad sa ilang unod, pero dili kana sa tinuod nga Kristohanon. Ang mga tawo murag obligado gayud kayo sila nga sundon ang dikta sa ilang unod.
Importante gayud kaayo alang kanila ang kahilayan niining kalibutana, ang garbo, ang mga physical nga mga butang. Now, mga kaigsuunan, murag utangan ang pamati sa mga tawo, utangan sila sa unod. Kinahanglang ang ilang lawas, ilang hatagan ug maayong mga butang. Pero ang lawas, mga kaigsuunan, kung ato kining pangalagaran, dili gayud kini matagbaw sa atong pagpangalagad. The more nga atong silbihan ang atong lawas, the more nga magdikta kini kanato ang mga palahubog, mga kaigsuunan, ang mga sugarol, makuha nila ang ilang gusto, ang ilang lawas, mudikta pa gayod, sige inom pa gayod, sigarilyo pa, sugal pa gayod, pamayi pa. Mao kini ang lawas, mga kaigsuunan, diktador. Kung imong lipayon ang lawas, the more nga mangayo kini kanimo og kalipay. Walay katagbawan ang lawas, mga kaigsuunan. Ang giingon sa Galatians chapter 5 verse 19 hangtod sa 21, ang giingon dinhi, karon dayag ang mga buhat sa unod, sexual nga imoralidad, kahugawan, kahilayan, pagsimba sa Dios, pamarang, panag-away, panagbingkil, kasina, pagsilaob sa kasuko, panagsangka, panagsumpaki, panagbahin-bahin, pangabugho, paghubog-hubog, pagpasulabi, ug ang mga butang nga susama niini. Pasidan-an ko kamo sama sa pagpasidaan ko kaninyo kaniadto, nga ang mga nagbuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Mauna ang unod, mga kaigsuunan, diktador. Ang mga nagbisyo o ginagmay, magkadako ug magkadako ang ilang bisyo, mga kaigsuunan, wala gayoy katagbawan. Gumikan kayang unod, muulipon gayod kanato. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 12, busa karon mga igsuon, mga utangan kita dili sa unod aron magkinabuhi sumala sa unod. So by implication, gipasabot ni Pablo, kung asa kita utangan, kung dili kita utangan sa unod, utangan kita sa balaang espiritu. O kung utangan kita sa balaang espiritu, magkinabuhi kita ingon nga balaan, gumikan kay ang espiritu sa pagkabalaan. And that leads us to the third point of our meditation, right obligation, insakto nga obligasyon. Alang sa tinuod nga Kristohanon, obligado siya nga magkinabuhing balaan at ubangan sa Dios. Ang giingon ni Pablo nga ang saad sa Ginoo sa atong kaluwasan sa umaabot, kinahanglan gayod nga mag-aghat ka nato nga magkinabuhi nga balaan karon. Kung muingon kita og kaluwasan sa umaabot, dili bot pasabot nga dili kita luwas karon. Luwas kita karon, pero mahimong aktwal ang atong kaluwasan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Now, this hope should cause us to live holy lives in this world. Mao kini ang gitudlo sa 1 John chapter 3 verse 2 hangtod sa verse 3. Ang giingon dinhi mga hinigugma, mga anak kita sa Ginoo karon, ug kung maunsa kita sa kaulahian, wala pa kini mapadayag, apan nasayod kita nga kung moabot na siya, mahimo kitang sama kaniya, tungod kay makita nato siya, ingon nga siya, ug ang matag usa nga naglaom diha kaniya, maghinlo sa iyang kaugalingon, sama ra nga siya hinlo. So, ang kaluwasan day, mga kaigsuunan, wala kini naghatag kanato og lisensya nga magpakasala. Ang mga tao moingon, luwas na mo, so pwede na mong magpakasala. So, kung yun ana ang dagan sa hunahuna sa usa ka tawo, dili gayud siya tinuod nga luwas. Kaya ang tinuod nga luwas, luwas na gikan sa pagkaulipon sa sala. Dili ingon og luwas lang gikan sa impyerno. That's not biblical salvation. Of course, ang tinuod nga luwas, luwas gikan sa silot sa impyerno, pero ang primary definition of salvation, mga kaigsunan, is salvation from sin. Kaluwasan gikan sa sala, gikan sa pagkaulipon sa sala. 2 Peter chapter 3 verse 10 hangtod sa 11. Ang giingon dinhi, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan, ug dayon ang kalangitan mahanaw uban ang pagngulub, ug ang mga butang sa kalangitan masunog ug matunaw, ug ang kalibutan ug ang mga buhat nga gibuhat niini mapasundayag. Sanglit kining tanang mga butang matunaw man, unsa gayod nga matang sa pagkatawo ang angayan kaninyo sa balaan nga pagkinabuhi ug pagkadiosnon. So ang atong paglaom sa kaluwasan, dili kini lisensya nga magpakasala kita, kundili magkinabuhi kita nga balaan niining kalibutana.
Ang tinuod nga Kristohanon aduna gayoy bunga sa pagkabalaan. Ang nag-angkon nga Kristohanon apan walay bunga dili kana tinuod nga Kristohanon. Giilad lang niya ang iyang kaugalingon. Ang atong gilauman mga kaigsunan bisan pa og dako kayo ang mga problema, mga bagyo nga masinatian nato niining kalibutana, dili kana takos nga itandi sa kahimayaan nga nagpaabot kanato. Romans chapter 8 verse 18 ang giingon dinhi. Tungod kay giisip ko nga ang mga pag-antos sa kamulong nga panahon dili gayud takos nga itandi sa kahimayaan nga mapadayag ngari kanato. So imbis nga magkinabuhi kita alang sa unod, ang Kristohanon mga kaigsunan kinahanglan gayud nga supilon ang unod. Kinahanglan gayud nga pildihon ang unod, patyon ang unod. Ang Kristohanon kinahanglan gayud nga mag-maintain og self-control, kontrolahon ang kaugalingon batok sa unod. 1 Corinthians chapter 9 verse 25 hangtod sa 27. Mao kini ang example ni Apostle Paul. Ang giingon dinhi, tanang atleta nagbansay sa pagpugong sa kaugalingon sa tanang mga butang. Ginabuhat nila kini aron madawat ang premyo nga madunot. Apan kita alang sa premyo nga dili madunot. Mao nga wala ako nagadagan nga walay tumong. Wala ako nagapanuntok ingon nga tawo nga nanuntok sa hangin. Apan gidisiplina ko ang akong lawas ug gipabilin kini nga ilalom sa pagpugong. Kay basin og human ako makawali ngadto sa uban, basin og dili ako makapasar. So gidisiplina ni Pablo ang iyang kaugalingon, nagkinabuhi siya nga balaan, iyang gipildi ang iyang unod. Gumikan kay ang atong unod, makigubat gayud kana sa balaang espiritu. Kinahanglan gayud nga makontrolar nato ang atong unod. Ang pinakadako nato nga kaaway mga kaigsunan ang atong unod. Kinahanglan nga makigubat kita batok niini. Santiago kapitulo 4 bersikulo 1. Ang giingon dinhi, unsa ba ang hinungdan sa mga panag-away ug unsa ang hinungdan sa mga panagsangka sa inyong taliwala? Dili ba kini man nga ang inyong mga pagbati adunay gubat sa inyong kinasuluran? So dunay gubat mga kaigsunan sa Kristohanon nga tinuod. Ang Kristohanong kinabuhi kini sa disiplina. Kinahanglan nga makontrolar nato ang atong unod sama sa gibuhat sa salmista sa Psalm chapter 119 verse 101. Ang giingon dinhi, gipugngan ko ang akong mga tiil gikan sa matag dautan nga lakang aron matuman ko ang imong pulong. O kung atong basahon ang Bagong Tugon, majority sa New Testament mga sulat kini ni Pablo ug sa uban nga mga apostoles ug ang focus gayud nila mao ang pagkabalaan, mao ang pagpildi sa atong unod. Romans chapter 8 verse 13 once again. Ang giingon dinhi, tungod kay kung magkinabuhi kamo sumala sa unod, mamatay kamo, apan kung pinaagi sa espiritu patyon ninyo ang mga buhat sa lawas, mabuhi kamo. So kinahanglan ko nung patyo nato ang mga buhat sa lawas. Colossians chapter 3 verse 5. Ang giingon dinhi, patiya ninyo ang bisag unsang kalibutanon diha kaninyo. Ang tawag niini sa doctrine mga kaigsunan is mortification of sin. Ang but ipasabot ang sala atong pagutmon, ang sala atong patyon. The flesh cannot be destroyed without doing violence to its affections. Kinahanglan gayod nga ang unod atong pildihon. Ug isip mga katawhan sa Dios, kinahanglang seryosohon nato kini. Mao kini ilhanan sa tinuod nga Kristohanon. Mao kini ang pinaka main concern nato niining kalibutana. Kinahanglang bansayo nato ang atong kaugalingon nga atong pildihon ang dikta sa atong unod. 1 Timothy chapter 4 verse 7 hangtod sa verse 8 ang giingon dinhi, ayaw pang gilabot sa walay pulos ug binua nga mga sulti-sulti. Hinunua, bansaya ang imong kaugalingon alang sa pagkadios nun. Tungod kay samtang ang pagbansay sa lawas aduna may diyutayng bili, ang pagkadios nun aduna gayoy bili sa tanang pamaagi. Sanglit naghatag man kini og saad alang sa kamulong nga kinabuhi ug maingon man usab alang sa kinabuhi nga umaabot. Ug alang sa atong konklusyon mga kaigsunan, ang ultimate source sa atong pagkabalaan, ang tinubdan sa atong pagkabalaan, si Kristo gayod nga nagpuyo sa atong kinasuluran.
Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 9, apan kamo wala diha sa unod kundili anaa diha sa espiritu. Mututo kita kang Kristo. Siya ang atong ihimplo alang sa pagkabalaan. Ang atong pagkalumulupyo anaa na sa langit, dili kita kinahanglan nga mag-focus niining kalibutana. Ang giingon sa Philippians chapter 3 verse 20 hangtod sa 21. Apan ang atong pagkalumulupyo anaa sa langit ug gikan niini nagpaabot kita sa manluluwas ang Ginoong Hesukristo nga magpabag-o sa atong ubos nga lawas aron mahimong susama sa iyang mahimayaong lawas. Pinaagi sa gahom nga naghatag kaniya og kagahom nga ipailalom ang tanang mga butang sa iyang kaugalingon. Nawalang sa mga tawo nga nagpadayon gihapon sa pagkinabuhi, sumala sa unod, kung magpadayon gayod sila niini, mamatay sila ug malaglag ang ilang kalag sa walay katapusang silot sa kamatayon sa impyerno. Wala sila'y paglaom kung bulag sila kang Kristo. Ang giingon sa verse 13 once again, tungod kay kung magkinabuhi kamo sumala sa unod, mamatay kamo. Apan kung pinaagi sa espiritu patyon ninyo ang mga buhat sa lawas, mabuhi kamo. Apan diha kang Kristo higala, aduna kay paglaom. Aduna kitay paglaom ug aduna usay gahom pinaagi sa balaang espiritu nga igahatag niya kanimo kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug mutuo ug musalig lamang kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Mao kini ang aghat sa tanang mga tigpaminaw nato dinhi sa kahanginan sulod sa 8 na katuig karon mga kaigsunan. Adunay paglaom diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong unod mahanaw kini matapos ang atong kinabuhi nining kalibutana apan kung ikaw anaa diha kang Kristo Jesus. Aduna ikay paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Sa unsang paagi, gibayran ni Kristo pinaagi sa iyang dugo ug sa iyang kamatayon didto sa cross ang tanang kasalanan sa mga tawo nga nagsalig kaniya nga adunay paghinulsol sa sala. Dili ang imong pagkamatarong ang makaluwas kanimo kundili pagkamatarong ni Kristo nga igasulob kanimo kung ikaw musalig lamang sa atong Ginoong Hesukristo. O kung ikaw anaa na kang Kristo, aduna ikay utang, aduna ikay obligasyon dili sa unod kundili sa atong Dios nga magkinabuhi ikaw nga balaan. 1 John chapter 4 verse 10. Niini mao ang gugma, dili kay nahigugma kita sa Dios kundili nga siya nahigugma kanato ug nagpadala sa iyang anak aron mahimong pagpalong sa kasuko sa Dios gumikan sa atong mga sala. So this is really the good news. Gumikan sa dugo ni Kristo, gumikan sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, napalong ang kasuko sa Dios batok sa tanang mga nagtuo kaniya. Mao nga mga utangan kita sa atong Ginoong Hesukristo nga naghalad sa iyang kinabuhi alang sa atong mga sala. Utangan kita, gumikan kay siya atong Dios ug nahigugma kanato. Mga utangan usab kita sa balaang espiritu nga nagsakbit kanato gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Matud pa ni Octavius Winslow, what an immense debt of gratitude we owe to Him. Dako kuno kaayo ang atong utang kaniya. Gidala kita sa balaang espiritu ngadto kang Kristo, nagpuyo siya sa atong kasing-kasing ug naghatag siya kanato og grasya. Grasya nga nag-ayo, grasya nga naghimo kanatong balaan, grasya nga naghupay kanato ug nagpabalik kanato ngadto sa Dios. Dako kuno kaayo kitag utang sa balaang espiritu gumikan sa iyang impluwensya sa atong kinabuhi. Nga kusog kaayo ang impluwensya sa balaang espiritu bisan pagdaghang mga higayon nga kita mahulog sa sala. Ang balaang espiritu pasensyoso gayud kayo nga bisan og kadaghan na kitang makasala sa atong Kristohanon nga kinabuhi, ang balaang espiritu matinud-anon nga magpabalik kanato ngadto sa atong Ginoong Hesukristo ug ngadto sa atong buhi nga Dios. Ang atong tibuok nga kinabuhi utang nato sa atong Dios ug manluluwas. Higala kung wala pa ikaw kang Kristo, ayaw na paglangan-langan. Isurrender ang imong kinabuhi ngadto sa Dios, hinulsuli ang imong sala ug saligi si Kristo lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon kay basin ug ugma
ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.